Gina. Hi. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome sa labi na gyud sa karon na gyud nakakita ni video. God bless po. Tanawan gyud niya kung mahilig yung traditional hilot. Taga Digo City mi. Ayan. May hapon sir. Ay, hapon sad. Oh, sa itong pamati sir. Kini akong abagal sakit kayo aswat ba ana. Oh, sakit ko. Sakit po kayo. Ora ni akong gigina. Morbid Ilom na ko. Wala na mga kinagmay. Ana po kining sa hawak. Hawa. Hmm. Likod Wala, anak likod mata ba, oh. ng tail, okay na. Okay naman tail noon, wala may problema. Kini Wala ra. bahala sa uban. Ikaw na bala. Asa ka to balay no sir? Dara mabini extension. Mabini extension. Sige, shout out sa imong taga-lugar sir. Shout out tayo ko sa RN Kinyo tracking. Sa pagyan. Kanara. Kadara mo. Kay madam. Shout out madam. Shout out. Gagawas. Tagagawas. Sige. Ayan, shout out sa taga Mabini Extension. Mabini Extension, Digo City. God bless po sa inyo ha, sa mga taga Mabini Extension. Nasa sa dere ato na pong tabangan. Okay, nagparamdam na pod. Paramdam na po. Ang kabaga Okay, bita na kay sir kay ginagmayra pero dili madbudaghan. Bali. Na madugay mo bungkat naman god. Dala na ni panuot ko kay ano mag-drive ko, open mo na ko kuwan. Pero di ka nakamasag po. Di makakadako sa kapon. Dili noon. Kanang pag may trabaho, nya pagulis ba to. Sa himasa ko ay wala, maghatpad, dili mangunas, ligo. Dili noon pero kana lagi kay kid noon ya kung biyahe noon ya. Hangin. Di mo ko manirag bintana. Hangin ba hangin. Sige. Singot. Ughan. Sila nga na mapanahoton mo dyan na trabaho man. Panahoton ito ang trabaho no? O gani ya. Sa mga tayo na nagtrabaho. Balo na lang sa tong edad nga medyo. Sige na lang nag-edad kaya murag padong naman kita Mao lagi. Sige, so ana sa taot sa inyo ha. Nasa sa diri atong tabangan yung mamayo yang gipamatis kalawasan. Siyempre na ba sa pagkanto sa Ginoo. Og siyempre tanan nga moduol sa kuha. Manikamot nga mamaayo mo. Kutop sa kung may mo kay paytay natin ginapamatis sa kalawasan. Of course, sa karon na po nakakita nga video. Please subscribe my channel. I-click lang bell button para updated ka sa gina-upload akong tagadlaw. Comment, i-like, share po sa akong video. Comment lang mo guys kung namoy mga pangutana kabahin sa inyong pamatis kalawasan nga antod karon. Wala gyapon mamaayo o inyo gyapon kinadudala, nadiin na mo nagpaadto patambal, sasa. Nalang gyapon comment lang mo bisag makatabang ka, no? Kuto sa tumay mo. Ayan, shout out ko sa ko ang mga friends sa Facebook. No, taga Digo City ko guys, sa Facebook na ko kung ganahan mo mag-friend, Eric Hilot ang traditional mo na akong Facebook page, no, og sa kong viewers sa Reels. Og shout out to top 3 countries viewers, India, Indonesia, siyempre number 1, Philippines. Maraming salamat. Og shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan. So maghilot ako guys. Shout out po sa taga Mabini X, Digo City. Love you guys. Sige sir, tara sa Sando sir. Pagkuradyo ko naman taga Barayong. Mo ba? Iko nga. Takes you to ba? Iko alagani na sa oras. Sige, tulog. Gamit ang motor. Ini mo kung abaga may kon. Kapila na kayo mo ron, sir? Katulog ka upat mo sila kung balik din. Ayun. Okay na ka na? Okay. Wala siya supak mang. Wala. Supak ganahan ako. Tara na may supak. Tama na tupang kay 160 na kung belo. Nanta ko yung mga kaupan mo gusto mo kahilot, tayo mo kayo ba? Panabo mo mga kaupan ko. Sila pahilot patanaw na sa YouTube. Gani kayo kayo. Kita na lang sa YouTube, papa. Wala pa po. Sa tanaw ko. Abot na sila.
Amo ko sa Japan. Mga kauban ako mga driver ba? Ganina gani nga. Hmm. Kaya meron ako customer, ginsang gani. Oo. Amo ko na di na kaya. Ginawa naman boss. Diri ma'am, sulod ma'am. Kaya. Tinagban. Ito pa nga dyan. Randy. Ano yung tinawag? Dilig. Ernesto. RM listo. Hmm. Saan ang gusto mo? Mundo ka nila buhayan mo ang pangyan mo. Pagtuloy ko ay ako. Barato lang bugas. Yung tanong. Kita na lang. 5-2 na. Sorry. Oh, pero napa may tag 20 city Pinipik. para sa ero daw. Utang dito ang Facebook. Mahal ito. Mahal lang ito, no? Nung sa may sakar na po kay boss na 50 naman kapit. Ano reklamo ana? Nung sa naman boss. Hindi ko tramo. Ang mga Bukas ka na Facebook ng asara na itong 20 ng isa ni Marcos. Na may tag 20 days, so man sa Iloilo. Tinuod man kay 20 pero ang problema po tapos sa Iloilo. Mura na ito ito. Hindi ano. Ito ilaha man po di ay.
Inom mo ka, boss? Bro, minum po. Di mo ka mahubog. Kada ni Roy. Inom na ba ka ni? Ha? Inom mo na ba ka ni? Ito natin. Uric acid, Ayo, Roy. sugar, sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice, ha? Agoy. Gamay. Bukang ko tani nga red horse, ah, red horse. Nagmera ka. Pero panagkaran ako minum. Sigarilyo wala. Wala. Si? Si? Mana man? Kalito na niya. Sige ka kalito. Okay. Spinal na. Anungot. Nutan na ba? Nutunom na dire naman na. Basta kalibanga, anungot na ba ka nang biyahe bitaw niya? Maigo juga maduga yung biyahe. Yeah, tuta dito. Dali dito. Ito tamang. Nutunom man na. Parang sus basta kalibanga. Ningit mana kay kalibanga ko to ningit mana. Panungot naman na sa boss ka na bitang hangin bitaw. Hmm. Anong lain man ganang hangin anong biyahe? Kani nya mas detikpan mo jud ko to. Lami kayo. Ah, lami kayo ay. Sabor ko jud ko ito sa kanang Ang uban na butod. Ang uban kay banga. banga ko eh. Kurot ko akong lumaga sa to akong gramay. Oh. Grabe kalibanga ako tayo. Tulo mo ito kadlaw. Okay. Okay, mamilot dito gud ta. Kailan ako banako. Siguro pabilang aming style ba nga kung ano. Ito nga, ang decide ko nga, ulit ko kayo magpahilot ko kayo. Paano ko magpahilot ko? Wala na ba ako magpahilot ko lain? No. Ayun di ay. Oo. Ganahan ko rin. Kinahan ka sa Tumot-tumot yung maayo. Ang mapil yun yung mga gihilot dyan. kanilang bagay ka na naman boso. Gani, oo. Manawag ko ba nilot niya? Mura na magwala. Nalubong. Pero ilang ani ko, agay. Ha? Agay. Malami man yan boss kanya ikahuman. Gani. Agay. Agay. Ano mabalik mong good ba no? Gani. Tingnan ko itong taga-Davao nga. Sus grabe. Kung di lang yun lami ang resulta boss, di kong balik. Lami man ang result. Davao kayo na mo, balik ito ba? Ang uban, dili. Ganahan, sakit daw kayo. Oo. Lami, mga muto-muto, mga igot. O ka na ini kauman ba no? Oo. Hello. Para mo duty na ka. Ka-duty na ba ka? Ugma. Okay naman dahil na lay. Nagising-gising man. Okay naman na. Hindi lang yun na, para di kahilot. Adlock na kung silot ako. Adlock na sa kagay ba? Ay, Sai. Okay na ikaw, Sai. Hi. Hi. Kaya naman yung pangita. Isa-isa rin. Dito mo na ka. Hindi mo simot mo ko. Ano? Nagawa sa simot mo. Di pa ka na lay. Ano yung nindot? Nagawa sa panuhot na.
Wala na kalintura ha? Bonbon, painuman lang kuat. Painuman nagdayatabs. Kaya tapos sa kapit yan. Ang katong isa. Diba nga? Pero may Pero may ganun. dayatab. Ang dayatap ko naman na sakit-sakit yan. Dayatabs. Pero layo eh. Ha? Ibig. Ay, oh, kaya na-admit man sa Turunggoy. Turunggoy? Ano man? Sige daw. Sige daw, sakit ang tiyan. Ay, Nakuha na ba? Sa hangin na karon. dara nag-reverse. Yan, naulian na. Cedric! Asa man si Mama? So, nag-ikaw na ng bata? Natin sa nasyonal nila kaya Okay, national. Ay, eto din. Cedric! Say-say! Say mo giam-am, say! Say, nagitaw na na, oy! Yuti nas bunbun ugma. Siya, dito naman. Ya yuti na pug ugma ani. Kita. Aw. Brigada be kog wibis. Ha? Brigada kog wibis. Cedric, Cedric. Sulod ng bata kay masubawan na po na lain ang panahon ba ya? Sidro, kaya nagkipangalan ba? Hindi na ko pa pangalan kay Sidro. Sidro! Layo naman kayo. Ha? Yung nang baga, gudguyod. Pwede mong god. Hindi na sa kulong na rainbow, di ba na pang babae. Tanan Okay. color ba pang iskalunsan tao, dili unsa. Kakitaan mo na lang na. Happy. Oo ba, yan ako sa Qatar. Ngayang bag mang sa tanan. Ayang bag kay pang estudyante. Kaya Ding, bugat kay na Sintran. guloron ding. Nga magbaklay pa jud ka. Pag musukol sila sa musukli na lang, mingon ka na. Unsay na sa color pink di ay ha. Nanay lain. Makay mo nagbabae sa imong life. Di ya. Oh. Ngayon kay kaanak do. Ngayon kay kaanak kay. Deng, ngayon guys, tita amon anak deng. Mamayat ka guyod anak deng. Isa dilak. Sidro. Siding, asik pa. Mangyan ka mang mamalit pa kung sa mga kanadyang kon. Ulo ha. No strength. Ano, dili na kayo bali yung likod. Oh. Kanang 100 ipalit dong be kay marong kambiyan to sa Sam. Jis lang ha. Jis lang kay kasam ng kambyo. Dako lang. Deng, mamayat ka na guyo deng.
Bayaran na lang. Bayaran na lang. Ma'am. Mag-easy. Nagsweldo ha, tagay ko pambayad kang mar. Sidrek! Ay, wow, lagi nagbag. Miss ko na kasay. Miss ko na kasay. Ayan. Ayan. Yan na? Okay na. Ina gani no, ipahilot kay anaon na mo ug niya diha. Grabe na. Oray siya. Pahilot ba kay mo duty na na ugma, magrabihan na. Sama mana me? Halag among agi ron itubil. Ah. Sama na lang akong anak. Matanggal na ba? Balag ko may pamalit ug ani. Balik na sa speakers. Ayan na nga. Man, pura buya. Ha? Update man. Ang Mas ganda ng balukan. Walay gilid. Update lang maguna pero inighilot ah. Yabaw na. Sapa mo god. Bagwanta lang bagwanta. Bro, natod isang ni 40. Ang bisa ba ikaw? 40 man ka. Dili kama oh. Oh, kami ka sa mo 40. Dali Samba. lang, excited. Lolo Excited ka karon. Uptik man lagi kayo mo palit og junk foods. Alam mo ni, nung kaganihan yung kapalit dito. Yate si Sam ang taga ha. Titingin sa maaman siya ron. Nandito silang balay. Aha, nabalay. Duha ka po. Sige, sulod-sulod dito ah. Aha, dito ah. Ah ba, wata ka baluan ni Eh, pila din ang junk foods. Kulang ng kampyo. 11. 11 na na? Kulang na. Pila na ko nga 40, 50, 11. 60, 90. Kulang nga Jess, hoy! Ante yung kana. Apa ni junk food? Kulang nga Jess, Diamond! Wala ihapa dito. Oh? Kulang nga Jess, ang biragot. Dapat ihapon sa paglakaw. Sa ginot ganita, o niya. 40. Kuan man na, o. 20. 30, 40, 50. 90. Kulangan! Kulangan og. 9. Kualto. Beginot na. Asa ka na malit? Balik tayo. Ina kulangan daw. Ila kulangan na yung 9 call. 20. Pila na hug na ilong tag-19 din ng junk foods. Gratis na ron na tag-city na kapin kapital. Nahug na. Pila dito ang kambyo? Pilang kambyo? Ulang lagi. Pilang kambyo lagi? Ano pila to gitamban maguna ko apil ang junk foods 91 ra. 91. Apil ang junk foods 91. Matilang ng jangpo sa may labot. Apil sa iyap ba? Tama, bro. Tama to ba? 89 ang kambyo no? 89. Unsi man to. 89 ang kwarta. Apil ang junk foods ug iyap pa ni cheese no. Tamaan na say oy. Pakita sa kong. Gaya. Deng, nabiyani mong yoyo, dere deng. Deng, nabiyani mong yoyo.
mag-gym para ba ko niya, Barbie? O ka kapuya pa? At sa alsaha ko, upuwang ba na yung mga kapoy? Sa alsaha ko. Charo. Pag man ako gilot guys, mag-gym pa ko niya. Grabe yung gilot. Mag-gym pa ko niya. Nya. May isog. May isog. So, Isog. Kaya saan ka namalis? Isog. Kamali lang gigyap si Just Mali. Excited. oh, naihapon yun na siya. Kay, Ayaw, pag mulakaw ka, ang problema, kabalo ka ng ihap. Kay kabalo ba day ko? Kula ni. 9. Oh, happy na ka. Oh, Oh, happy happy na. na ka. Happy na ka. Ambi na to. Kaya hatag dito kasama kambyo. 14. Ang mahal ba na ilang jampos? Tag-sinuipi? Ano muna mga natong padingkamot? Hindi tarong kambyo. Nagdita mo reklamo, yay kayo. Tabla. Lupig pa'y buhaya. Pag uman ako gilot ron guys, unya, mag-gym pa ko. Kulang pa niya akong hilot. Oo, kontento. Papa ko makontento na akong trabaho. O na, wa pa ka na kontento to, labi itong mga bulino na Adili na siya, kaya mapas mo ta. Wala pwede mapas mo mata. Kanang dili mapas mo. Grabe manghihilot ba? Mag-gym po kito. Ay, sir. Oo, makontento. Wala mo na makontento. Eh, kay Mang Yoyo, nabilin Reklamo na eh. yan ng customer. Say-say! Alam mo, gusto mo sakit na kayo. Sakit, sakit. Magkusgan mo kay kabos. Ah, diba, okay. Pili lang, pili ka. Magkano yung labahin say-say? Buto. Wala si Sam? Wala si Sam. Wala. Kaya Siyempre. smile ka. Smile po siya, pero may ano yung no. Kung kabida kayo ng bataan, no? Hindi ako sukay mga Jis. Ago. Dami ng boss, basta kabihan. Puto-puto eh. Mong Yoyo, nabilin dere. Wala mo gidala. Wala lang ka na langid na ako ganina. Yuli ka.